din si Marian. Sa may tuyo na to. Bitaw Marian, di na ta magligoy-ligoy pa. Ikaw bitaw akong tuyo dire. Marian, pwede kong misita nimo? Naman na ka ba sa tinutanay lang? Na ako Marian, seryoso kay ko na pagkatao. Ug respetado kay ko isip usa ka kapitan. Ako wala ko problema basta okay lang akong kuya. Awa, ano problema imong kuya sa kuha? Labi nagmakabalo na kapitan ko sa Pikas Barrio. What? Usay okay. Baka kabalo, ako ang kuya anak. Kani kay formado na kay ko. Sa araw di kusog to na to chika. Haha. Wait for a minute, bibi. Mamisita ko ni Buron. Boss, pwede makisakay mo. Ha? Masakay ka? Dili pwede kay doon lang ba ang atuan? Aw, kung asa ka boss, dito na po ko. Boss, para dol-dol lang pa ako matuan. Ah, di ko magpasakay na boss kay og masakay ka boss, madiscourage ang chika sa kuha boss. Nganong madisgares man boss nga igo ra mo ko musakay nimo. Sa boss, di ko magpasakay na boss. Patro ko boss. Grabe tawaan na daluan niya, musakay ra ganita, dili pa tanya pasakyan. Kani, ako sa balit chika. Ayo. Ayo. Unsay ato? Hi, by the way, ako din si Kaprank, kapitan sa Pikas Barrio. Ah, ako din si Marian. Sa may tuyo na to. Bitaw Marian, di na ta magligoy-ligoy pa. Ikaw bitaw akong tuyo dire. Marian, pwede kong misita nimo? Ha? Mamisita ka na ako? Oh, misita ko ng Marian, ug okay ra nimo. Okay naman na ka ba sa tinutanay lang? Na ako Marian, seryoso kay ko na pagkatao. Ug respetado kay ko isip usa ka kapitan. Ako wala ko problema basta okay lang akong kuya. Hala, o man tong motor nga wala nang pasakay sa kuha oh. Nagusa man nila sa balay. Awa, ano problema imong kuya sa kuha? Labi nagmakabalo na kapitan ko sa Pikas Barrio. What? Usay okay. Baka kabalo, ako ang kuya anak. Oh, sorry. Ikaw ni kuya ni Marian? Oh, ako yung kuya. Mo na kayo pagdahom nga sugot to nga mag-uyab mong duha. Kay bate kay kag batasan kay wa ka na pasakay sa kuha. Ay, galasgaw. Wa mo ko nagdahom good na ikaw ni ang kuya.